Mayat ka nga agremedyo ah. Nakatipid ka man niya. Nginmi na ti mas gayam tita niya. Taraki jay mas. Mas ano gamin ka? Nakanginmi na. Nginmi na ijay kwa. Kaya pa gumatangak nga kat mabalin mo't nga mausarato di ba? Oh. Nakatipid ka pa Ada pa protection mo. Naman minsan kailangan nga ko Kailangan nga aging practical. Oh. Nagrigat ti agbirok ti kwarta. Ay wong padlay nadamag mo jay ko. Bagbagada nga case ti coronavirus dito Bagyo. Madan nakita ko jay Facebook So ti da news feed ko man ko mo ano fake day amo mo ti Facebook. Maminsan nan mo ti agpaiso di ba? Oo, nakita ka jay ng kun nadan samot nga fake news sa kanang mananadyan. Yung fake man kanhaan kat kailangan tayo ading agdubli ingat nga talaga. Okay, ati mabalin ay nga maaramidan ay tapno mai-preventar ti panag alis na dayta nga coronavirus nga dayta. Ngam importante mo't lang ako nga usar ka ti mask. Importante di ta airborne jay virus kat. So nga masapal nga nakamask ka nga kanayon. Importante ladtan jay ko jay personal hygiene nga kailangan nga syempre kailangan nalinis ti bagi. Arkaro da tayo no ada ka jay public market ada ka dyan ay dita kumporme adi nga ko nga public areas no ada tinaig iganam baka ikabil mo jay matam ikabil mo ito na ngiwat mo ngam no agdigdigos kainal daw may mayat manan mas nalinlinis jay agpaisuan kano ka nga las nga nagdigos jay agpaiso padlay han mo ay mention dahi ta panagdigos ta amomot uray agbarkada ta baka agpinangurta dito Siguro guilty ka manan niya so ngagungungot ka. Maminsan makaungot ka no guilty ka. Jay paiso kano. Amumot nga nakalamlamin dito Bagyo ka. Dito palang digos-digos ting kadamdamagan. Ngam ko aura na kang agdigdigos. Suksok ataklat ti brief ko tingnan daw. So ti importante. Way ang kadigos-digos. Apay sika agdigdigos karo tinal daw. Mamatiyak kanya no agdigdigos ka tinal daw ti kastoy nga kalamin. Amom. Anak nga agdigdigos ka inal daw ng upuga saklatan ni Junior. Hindi mayak dito tinamin sa ngal daw. Jay danom ijay timba. Isupay lang mo't aging ganatadta. Ang nakiskisayan siguro duwa nga baso, talo nga baso. Di kat nga sawo ng kanang digos. Ebidensya di ay. Han mo nga pigsaan ta dati chicks nga diskartiyak di tabangir. Madamdama mangag na ka basta dakmanan. Ket amo mo tan dandan iti Valentines. Adu pay met tinagdiskitarak di ta nga pang date. Among padli uray agrupo pa nga langgong. Nalaing atoy. Amok ti circumstantial evidence nga bagbagada. Naging dandani akmat nga naging investigador. Idi nagtanod kami siyak tinang sulbar di agtaktakaw ti sayote. Tapos siyak pa'y tinagsulbar ijay ko siyak tinagsulbar ijay ko. Dagi taktakaw ti panti nga maisamsampay dita. Mano nga panti ti maibus piman kaasi piman dagiti babalasang dito nga mataktakaw ti panti da. Ket siyak tinang sulbar ijay Naglaing dahito naglaing. Apay naapuintara na kayang chip tanod no awan ti laing ko. Laman nga rod sige man ibagam nga rod ta sikreto man ta isumat ti aramidak. Di ba no bababay kat ag-usar dati taon, ag-usar dati tabo ket digusan da jay linya jay amon ti kahit nga sawon. Isu ti pangugos sa syakmat. Gusto usarak lang ti baso. No maminsan malukong. Iwit, sisiwit ko. Na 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 na. Tusukan, inom tusukan. Inom tusukan.
Water is life. Ala, kahit mga sawon, jay, inom ko nga danom. Isudyo niya nag-ugasam.